Mga igsuon, sa unang pagbasa, pahinumduman ni San Pablo ang taga Galacia. Ingon siya, nagsugod mo sa pagtuo, buot ba ninyo nga tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Nakasabot mo ani pagkasultihan? Nagsugod mo sa inyong pagtuos Ginoo, unya gusto ninyong tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Ngano man, kay ang batasan natong mga tao naa pagaitas panginahanglan halasigig yung hangyo os Ginoo. Unya kon mamura na ganitag doon na kapasidad, dinagyon mo hangyo os Ginoo, ang ato ng kapasidad mo'y atong saligan. Palagod anang nag-eskwela pa? Eskwela pa ha? Eskwela siya. Sige, eskwela, siging ampos Ginoo, labi na, padong nagyog ka ng ting exam. Ala, ampo, Diyos Ginoo. Inig humas exam, labi nagnindot og resulta. Kung sa may buhatos mga estudyante, ni outing ta, outing. Inig outing, mag-inom, mga babae, lalaki, magparis-paris dito, mag-overnight, mag-sex. Anya, kinsa man ang gahom? Sa tao na. Nagsugod sila sa pagtuo, nga purting paningkamot yun, kunuhay og tuon, anya ampo yun, anhion pang pari, pabinditahan pa sila kay padong exam, hasta pa mga lapis, mga ballpen, pabindita, mga calculator, pabinditahan pa. Nya inig humana sa exam, labi nagmupasar, nya nindot og resulta, outing dayon, overnight dayon, sex dayon, inom dayon, hala disco dayon, adto tak diskuhan. May karon kayo pay disco. May ratag di na ni mo balik tapos ning COVID. Wanay disco. Sugal dayon, buntagay dayon, sige dihang kuan. Sige nang text, wa nay tunanay. Ana suroy. Kinsa man ang gahom sa tao. Nya ini kasakit na sad. Or katong mga babaeng batanon nga mao pa yung tao pagka graduate og college. Nya to ana nangabuntis na, gasuka-suka na, halahilak na sad, ampo na sa ginuginuin taon, ayaw taon itugot, uwaw kay ni Lord, hasta pari apilong pa dir, ampo taon pa dir nga tunghaan naon ta ko sa akong binuan. Ako kinsa man ang mutungha dahi, wa na ko tunghai pa dir, daot sa among date dito na ko niya nganong ako may imong sakiton, wala ba ko katampo ana. Kana bang awisan gani sa atong normal nga kinabuhi sama anang sa una kusugi ka mo ampo nya paghuman na katrabaho na ka, na improve na or nahimo kang businessman, lambo na kay ka, milyonaryo na ka, muampo pa kas Ginoo, musalig pa kas Ginoo. Oy, adto na ka magsalig sa imong business, sa imong trabaho, sa imong balay, sa imong sakyanan, adto na ka magsalig didto. Ngayon, abot na sa panahon nga masakit kag cancer. Ang imong kwarta, nakita nimong wa na'y kapuslanan, kay stage 4 na. Bisan pag unsaon nimong dialysis, unsaon nimong chemo, stage 4 na. Labi na gyud, di na gyud kabangon. Ari dayo simbahan. Dali-dalion dayon ang pari. Bisan pa og kaadlawon, paadtuon gyud kay galisod na. Wa naman gid mi mahimo pader, mutuo pa man gid nga naagi milagro, nabuhat naman gid namong tanan pader, kami mudangop na lang gid mis Ginoo. Samna matud pang San Pablo, pagkabuang ninyo. Nganong inyo man gipaawahi ang Ginoo? Kay nahurot na kuno ang inyong gahom. Unya human ang Ginoo na inyong dangpan, mga buang mo. Klaro kay na pagkabuang ninyo. Nabitay usa sa akong mga friends ni text nako, Padre, ganahan jud kay ko anang imong humili, sige jud kong paminaw, ang imo ra gyung dili nako ganahan pader nga word kana gyung moingon ka nga mga buangon mo. Wa siya ka hinungdong nga si Kuan, si Jesus, sige mga buang mo. Di ba?
Si San Pablo mga buang mo, unsa maning buang? Unsa man ang buang? Kita mo buang? Unsa may kinaiyas buang? Di gyud mo sunod unsa imong isulti. Naa siya iyang kaugalingon nga programa sa kinabuhi. O gusto siyang maglingkod yas daplin nga way sinina, mao na iyang programa. Sulobi, di ba ilabay na? O gusto siyang maligo ang kanal nga porting hugawa, mao na iyang programa. Hala, hawasa, ibutang sa inyo, di ba mulayas na, mubalik na dito sa kanal. Di gyud nimo siya matudluan. Gusto nimong pahilomon, magsagit-sagit. Gusto nimong pakataon, hilak na noon. Buang. Nakaron, ni ay gisulti ang Ginoo sa atong ebanghelyo. Dili ka ta murag buangan eh. Ingon siya, pangayo o kamo makadawat. Wa siya mingong pangutang o kamo makautang. Be, unsa maroy inyong gisaligan, ang pagpangayo o ang pagpangutang? Kanang pagpangutang, unsa man na siya? Kapasidad sa tao, gahom sa tao. Makautang man ko kay naman ko sweldo. Ana. Nya, kumo sa na siya, generous man pud na, daghan man pud na siya kwarta, gamay ra biyang interest. Pwede man ka makarenew god after 1 year. Nagisugo rin as Ginoo din nga pangutang. Ang iyang sugo pangayo. Nya mosunod ta ani. Ug di ta mosunod ngan lantas Ginuog buang. Naadyo ko'y gihatag nga kamanduan nga sakto kayo inyo ginang supakon. Napamgi siya giingon diri kay ang tanan nga mangayo hatagan kanindot ana. Ingka asam sa kumangayo pa der agi sumpayan sa pangita. Ug kamo makakaplag. Pangita. Kanilang niyang na naglingko din eh. Ug di ni manghatag maimpirno na ni sila. Ako bitaw karon, di ba ako? Nangutang day ko, isip kuan, isip inyong pare. Kaning atong proyekto din nga niabot na ning mga 18 million. Nangutang day ko ani day. Ngayo. Nyahay man ko mangita. Dinhi. Ako man dining binyo kaning pagyaw-yaw. Sige kog ingon, ato ning gikinahanglan. Ang muhatag, malangit. Ang di muhatag, napamoy tiyan sunod. Ana. Sa ato karong love offering ay naman to namuwa man diri noon ako datong sa atong love offering katong atong giingon nga 3,500 nga kana ganing tag 1,000 as of yesterday niya ang ato nang nadawat nga mga kuan ni palit ba nahalin ba nga tag 1,000 niabot na og 783 kabuok. Daghan ana. Pila na malay kuwang 2,717. Di gamay na lang. Nya nga atong budget ani mga 2 ka buwan tingali ana. Ginam gito nako 2025 pa. Nya karon gani wala pa gani kabot og 2 ka semana 783. Paminaw na ko ani nya daghan guro makadungog gani di. Oy siguro og mani wana. Kompleto na ni. Nya gi-announce na ko gahapon na atay special nga project ang katong painting sa Last Supper diha sa atong dining hall. Nya nagkinahanglan ko 12 ka 20,000. Nya gitawag din ako og Apostles of Generosity. As of this morning, 13 na kabuok ang nahalin. Asa kawangita na. Nakuasa man kuno ibutang ang ika-13. Kahuna-huna ko si Judas naghikog man ito. Si Judas ba? Naghikog man to. Ila tong giilisan og kuan, usa ka apostol, usa ka disciple naginganlan og Matthias or Matias. Ako siya gibutang og Matias. Nya kay pagday na kong naog napamagini-text, pader moangkon sa kuadtong 12 pader, maapil ko sa 12. Nanaog ko din ako, kinsa may butangan ako ani? Kinsa akong butangan? Oy, si San Pablo di ay gipili man siya nga apostol sa mga dili Hudiyo. San Pablo sa to siya. Nya na pa mangi mosunod ani ron kay daghan man gusto maapil sa apostol. Adto na ako sa disciple, 72 ko to ka buok disciple.
Si Arong hurot pa na. Ang hurot na siya. So, lanyaw ko sa Amerika. Akong pasabot ba, nganong manggihatagon man nganong manggihatagon man mo, tungod kay nakasinati sad mo sa pagpangayo, kamaosad mong mangita uban sa Ginoo, ug kamaosa mong mutuktok uban sa Ginoo. Ug tungod niini nahimutang generous dinis atong parokya, daghan tag ipanghatagan mga kabos. Karon inigpista na to, manghatag na sad tag 1,000 na sad ka pamilya, 5 kilo rice with canned goods. Wap ay donor, ako lang ning i-announce nga sugod karon, welcome na ang donor. Para ni sa mga 100 kasakong bugas o mga 600 more than di ay mga 3,000 ka lata nga sardinas ato ipanghatag. Kinsay ganahan nyo diyang mudunit gikan karon adto ni namo i-impake sa next week nga Wednesday, kay ini kasabado sa atong pista or Biyernes amo na ni ipanghatag sa mga balay-balay isip pagsaulog sa atong kapistahan. Og naay mo donate maayo, og wa say mo donate tumanon gyud namo, bahala na og kuan. Pero daghan kay ning maigo aning tuktok karon, siya ro way matuktukan diha, no? Ana ragod kanang ano ba? Daghan tag mga tao karong gitabangan. Apil na gani ang atong pipila ka mga publiko nga mga buhatan, mga eskwelahan. Nitabang ang atong parokya. First time ning ang parokya mutabang og public schools. Kay kasagaran mo misa mi didto sobre. Pero karon kita'y nitabang. Naay mga tao karong galisod, way balay atong gipangtukurag balay, way yuta gipamalita natog yuta. Siunan mo ana? Og nitabang sa tag mga pipila ka mga parokya nga naglisod sad sa COVID. Nahimutang generous tungod sad sa inyong generosity. Og mao kini ang mensahe sa mahal nga Birhen Maria. Ngano man nakusog kay siyang muhatag, hasta iyang anak iyang gihatag, magampo kag rosaryo, daghan kay grasyang ihatag sa mahal nga Birhen, way kupas-kupas tungod kay ang mahal nga Birhen Maria, sige ra sad siya dawat unsay ihatag sa Ginoo, pinaagi sa iyang pulong, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Di siya buang kay sige siya paminaw sa pulong sa tao nga gitawag niya akong master, akong Dios nga gamhanan. Kita inana sa dun tata, ay mo pagsalig anang inyong balay, kanang inyong yuta, siging pangigi anang yuta, siging away anang mga kwarta, away anang naang inyong mga balay, ay mo pagsalig diha, saligtas Ginoo. Naaroy akong kailangan niingon, giilogan mi pader pagkapatay gis akong papa, gipapahawa dayon mi anang akong nahimo na rong abogado nga pag-umangkon. Kay sila kuno nakaangkon si yuta, kami gipapahawa mi among balay, ibot gyud mi didto kay iya kuno ming ipadakop kung dili mi didto mo biya sa among balay. Pero usa sila sa tag-iya sa pagbahin lang, wa lang sila mabahini didto. Ahawa sa kuno sila, tuaron sila magpuyo sa balay sa iyang auntie nga nabakante na. Nga iyang pag-umangkon ng papahawa nila. Nako sige lang, pailob lang kay malangit ra lagi mo siya. Kanus-am na pa din ako ikamatay. Ngang sa karon siya po din mga matay de usamin ako hasta ka ng imong lawyer nga pag-umangkon mamatay ra gyapon na siya asam na pa doon ako klaro ana impierno klaro ana imo pa na siyang question-questionon sa man tong kuanan ni manindog na tayo.